Ako si Yuba, ang Dios na makagagahom sa tanan. Magapaibalo sa tanan kong mga katawhan nga ako mao sa gihapon ang kaniadto ang karon ug sa umalabot. Ako kaniadto nakigisulti kang Adan ug kang Iba, kang Noe ug kang Moses. Ako ang Dios kaniadto nga nakigisulti kanila mao usab ang Dios karon nga nakigisulti kang Syro. Hangtod sa katapusan sa kapanahonan, daghan sa akong mga katawhan na nagapataas sa ilang mga kaugalingon, dili mo tuo nga ako ang Dios, gisulti gihapon hangtod karon, kay ang tao nga akong pinili usa ka tawo nga labing ubos ug walay grado, ug dili ikapasigarbo sa kadaghanan, kay sila nagapataas man sa ilang mga kaugalingon tungod sa ilang garbo, kay ako adunay tinago na katumanan kamatuoran sa akong mga pulong, nga wala ko ipadayag sa mga manggialamon, labi na sa mga pahitason. Kini nga tinago nga kamatuoran gipadayag ko ngadto sa usa ka tawo nga kabus, timawa og walay grado, aron ang kabus ug timawa mao ang labing dato sa tibuok kalibutan. Ang walay grado nga tawo akong pinili kung nakita bisan wala pa nako buhata ang langit ug yuta, aron maulawan ang mga manggialamon. Bibiyawa, no? Ako ang Dios nga makagahom sa tanan nga nagtan-aw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kinsa nagabuhat sa maayo ug dautan, daghan sa akong mga katawhan magasimba apan walay kahadlok kanako. Nagpahiuyon paghihapon sa kalibutan, dili mutuman ang ilang gusto mo ay tumanon bisan kini wala makapahimuot kanako. Ang akong mga katawhan nga nagwali sa akong mga pulong mapaytason, nagapataas sa ilang mga kagalingon, dili mo tuo nga ako mao sa gihapon. Ako ang Dios nga nakisulti kaniadto, ako mao usab ang Dios nga nakisulti karon. Ako ang Dios kinakapadayag sa mga tinago nga mga butang, kaniadto mausab ang Dios nga nagapadayag sa mga tinago karon ngadto sa usa ka tawo nga akong pinili nga walay grado. Ang tinago ng kamatuoran sa akong mga pulong gipadayag ko ngadto sa tawo nga walay kahibalo, aron maulawan ang mga manggialamon. Sa dihang ila nang makita ang katumanan sa nasulat sa kasulatan nga